Hello everyone! Good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasa naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw ug makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Perlas sa Bukid. Nasa ni linog-linog eh. Naman mo na dili ni kumintsa, linog na gyud ni, di ni linog-linog, linog yan! Bantay ka mo! Uy, Di na lang wala kita magpadiol sa bulkan. Kay tingalig doon na kiniibog ha. Oh, magusan mo tayo ni karon nga milinog man ni kay. Dili. Naunsa ka ni kay? Tanawan niyo ang baba sa bulkan. Oh, nagkasum na. Uy, ni kay, murag mapuga naman nag-aswang bulkan! Eh, dili mayon dili mad-on ang lihok sa bulkan ni kay. To, la, mas maayo tingali nga anhilang una mos kakahuyan. Kami na lang sino'y ibo ang mulahos sa pagtunga sa bulkan. Oh, unsa? Pero ni kay, To, ikaw lang ako kasaligan kag Reyna Santan og kang Lola. Ikaw ang mangu nila sa pagpalayo kung may mahitabo man namo sa bulkan. Pero ni kay. To, imo ng responsibilidad si Reyna Santan. Ingon man si Lola nimo. Ug ingon man ang ubang mga tao sa tribo sa Lasang. Sige ni kay. Pagamping simula ka ha. Sige, dili na may magdugay. Og to, kung may ibuga man gani ang baba sa bulkan nga bisan unsa, palayo na kamo ining dapita. Balik kamo sa bay nga bato. Adto kamo na mo pagitaon didto. Doy ibo, dali na. Eh, sige ni kay. Eh, kamong duha. Uban mo na mo ni kay. O kamo, mahibilin mo din eh. To, la, pagamping mo. Eh, dali na mo, dali. Kamoy pag-amping Ni Kay! Pagamping! Balik ka taon miya! Oh, hoy, toto, naunsa ka? Oh, kung lalaki ni mo buhat niya, magilakila ka niya? Di lang kalikayan la. Mablakag yung ni kay. Oo eh. Tanawa ko ng bulkano. Nga ilang sudlon. May lagi kay musuho dito. Kay di gyud kumuhilak ba? Saba niya, ha? Okay. Saba niya. Tanawa oh. Nagbuga-buga ako nag-asugod. Kakuyong tanaw na na oh. Kainit ka diha. Aw, wa na tay mahima na to. Ayaw lang kaguol diha. Sundo na lang gud nato ang mga plano ni Nikay. Mao di nga natug lang kasi ang unahon na nula kay wa di kay gamit. So. Sorry, sorry. Wa di kay Wa pa ko mauban na. Wa gani makauban. Oh. Oo, nga naman na siya wa. Sawa. Usab sab nag-uol ka? Oo. Oh. Oh, gibalikusan sa sawa ang balsa ni Reyna Santan. Uy, uyon, uy. Oh, eh, sawa. Asa man mo dadto si Reyna Santana? Dali, dali. Kalis lula dadak kikita ni. Ang amo mo kadali sundo na to. Uy, kay Dali. malipat na ta. Ay, dali mo! Sundo na tong sawa, dali mo! Dali! Sawa! Asa ka, oy? Anong imong nagiguyod ang balsa ni Reyna Santan? Sawa! Ay, agoy! Ay, mura naman og mabugto nga akong ginhawa, mahal nga Reyna. Ayaw pagunong, ay pagunong diya. Sige, lakaw lang jud ta. Lakaw lang kita kay hilom kayo si Bruha, oh Bruha, si Madam Rosa oh. Na, seryoso kayo. Ah, ug niya na ta sa tunga-tunga sa bulkan. Niya doy. Dali, yayong nga na to ng kawa. Ay, walang gid mo tingog si Madam Rosa oh. Mahal nga Seryoso Reyna Rosa. Mahimo bang ato laning ibilin ang kawa? Ay, nag-anam magkabugat, oy! Oh, Awa uy, na, linog linog. dasad, linog dasad. Oh, uy. Ay, Madam Rosa, Madam, tingog sa madam, uy. Madam, saman, ha? Sige. Ibili na mo ni. Ibilin ka na, Ah, kana. apan. Kinahanglan imo ng hapiton, inigbalik na tong kanaog sa bulkan. Ay, salamat! Noy Ibo, doon na lang kita sa ilan sa bulkan. Oh, ni kay. Maayo kami huno na paglihok ang bulkan. Ni kay. Ikaw ni bahala na mo ha. Ayaw mo kabala ka. Mahimo ra ko magpabilin kamo sa baba sa bulkan. Ako na mulaw sa ilam. Ayaw na ni kay. Mahimo bag mamahuwayo na ta. Naa na sab. Milinog na sab. Ginuog ko. Ingon sa dili maayong tiliman-on kining pagsigiglihok sa yuta. Mahimo na ba kitang mupadayon ng ibo? Mahimo na. Ito na. Oh. Pagdali ka mo! Ngano ni kay? Sa magyanga sa ibabaw sa bulkan ni kay. Mga tao kanina sa ibabaw. Oh, isang mga tawhana. Ang barangan na kana, kauban gihapon ni iyang mga sakop. Pagdali mo! Kinahanglan maunahan nato sila sa pagsuod sa baba sa bulkan. Layo na kay sila ni kay. Magkauna kay sila pagsuod sa baba sa bulkan. Di lang kita magpakawa sa paglaom ng ibo. Dali na mo! Milinog na sab! Pagbantay ka mo sa mga bato nga malikid gikan sa ibabaw sa bulkan! Ay, ay, mahal nga rin na. Ay, milihok na sa pabulkan. Naibaw na siya sa atong plano. Kinsa ini ba mahal nga Reyna? Ang bulkan nga nagkupot sa perlas. Ha? Unsa? Nahibaw na siya nga may gustong makuha niya. Mahal nga Reyna, di ka ta mamligro kung musuod gyud ta sa baba sa bulkan. Eh, way laing agian na napaingon dito, mahal nga rin na. Wa! Ang baba lang sa bulkan ang bugtong agianan maingon sa ilawom sa yuta nga nahimutangan sa perlas. Unsa? Ikaw na lagi bahala na mo ha, mahal nga Reyna. Eh, bitaw, ikaw man ang amo Reyna. Ikaw gay muati man amo. Ayaw kamog kabalaka. May mugiya ka nato paingon sa nahimutangan sa itom nga perlas. Ang itom nga diwata. Ha? Amo, ha? May mugiya di nimo? Oo! Busa, dili ka mo angay nga babalaka. Dali na kamo. Oh. Doon na lang kita sa baba sa bulkan. Sige. Ah, wala, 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 wala! Pagbantay mo! May bato nga naligid gikan sa ibabaw! Pagbantay! May mga bato nga naligid gikan sa ibabaw! Eh, pasalipod ka mo sa dakong bato. Gabana Perlas, pulpuga ang mga bato gikan sa ibabaw! Ah, nabulbog ang mga bato. Pagdali ka mo ni Ibo! Kinahanglan makaabot na kita sa ibabaw! Dali! Eh, bigara sabing linuga na. Dili naman mohunong. Pagdali ka mo! Doon na lang kita sa baba sa bulkan! Ala, tudo! Na natas bapas bulkan! Dali mo! Dali! Dali oh! Tungas na tungas! Eh, mura man og maning na tanining dapita ilmo. Ay, ikaw lang kamatay di ano yan eh! Ba? Kaya ako maningkamot ko, mabuhi ko! Eh, ilmo, ilmo. Ay, wata ko, oy. Agoy, maligid, makiligid mga ko. Balik sa ubusin ni. Eh. Tuwa na grupo sa barangan sa baba sa bulkan! Salamat. Salamat nga miyunong na ang paglinog. Nawa na sila sa baba sa bulkan! Maunan kita nila sa pagkuha sa pila sa bukid, ikay. Dili kita magpakawa sa paglaom ng ibo. Kung makuha man sa barangan ng perlas, kinahanglan ako kini mailog gikan niya. Tungod kinahibaw ko, nga mosamot si kadautan ko mahuptan na niya ang perlas sa bukid. Husto ka. Busa, maningkamot na lang kita nga ato ni makuha gikan sa daotang barangan. Dali na mo! Mupadayon kita sa pagkatkat sa ibabaw! Dali mo, dali! Ay, salamat. Salamat sawa. Nga mihunong ka na sa pagguyo sa balsa sa mahal nga Reyna. Salamat gid kayo. Tuto. Oh. Tatanawa na gud ang reyna. Nagbuka na sa pang iyang mga mata ay. Oh, Oh, tuhod no? sa tuhod. Ay, tuhod eh. Tuhod. Tarungag ito to. Tari, tari. Nasahag lang ko. Oh, may mahal nga Reyna Santan. Nakabati ka ba ka na ako, ha? Oh, hala. Miliraw yung mga mata, lola. Oh, itutok siya na ako. Tuod! Oh, di gyapon mo malihok ang imong lawas, mahal nga Reyna. Oh, uy, To. Unsa man ang naas iyang mata? Muta. Dili, oy. Natuan man din nagtubig. Oh, Oh, awa. di na tubig, lola. Ha? Luha na. Luha? Uy, kun mao. Mihila ka, mahal nga reyna. Oh, Oo, sawa, sawa. Sawa. Anong, Gipaduon man na mong o sa nao sa Reyna, ha? Oo. Noon sa masad ng mata sa sawato. Hala, gimuta sad. Kapadyaw, oy! Tanay, Tarong, oy! mihilak sad, Lola. Oh! Naghinilakay ang reyna og ang sawa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!